one bisi batian. Bula bisi ay. Utang, lahat. Panglipay ta bag-uway nindot kay tong ring ba wati ka tong bula. Saban, tungata, ay tag bula. Ako ito pinili do. Ha? Wait for it. Ano na? So yan ang pangayos ko. Mata ka to. Bisig makaingon to ngkuha si Kubala. Ha? Abangin lang ako kubala. Ate isa yan. Mga ito nga. Corporate bulo. Tunga pa na to. Please. Sige, baka naman bula. Kaya. Kubala. Ino na to. Sige, tara. Isa ba yan? Ha? Isa ka. Naglago isda. Loh, di agad sa yung nindot. Agad sa mga isda ron, guys. Kapon ko. Ano gini na? Gapon, di pa magkaya nalindot. Anak ba? Suminta ka buk na anak ba? Ay, isa man. Mura manig na ay. Mura mo na ay kinahanglan. Isa man? Ha? Ha? Bishi. Isa man. Nga ka mag-basketball, Bishi? Nga ka mag-basketball? Wala na mo. Ha? Ay, bula. Someday, wala din yun eh. Mga may sponsor niyo. Hindi na, mga dada kay kwarta. Ayok, di ka na po. Saan din mo kwarta di ay? Wala ko, kwarta mo ba? Ha? Wala. Si wala, saan Wala pa din mo niabot. sweldo sa YouTube di ay? Wala pa niabot. Si wala pa niabot. Nasubagay, woy. Ha, wala di kay natigom. Wala. Tagpilam din ang bula di ay. 500! 250 ako. 250 ako. Ah, bahala ang drive. Di. Duwa mo yan, di mo makapalit og bula. Ako siya mo. Di ka buloy siya mo mga basketball na mo diya, mga pickpock ba yung na mo di ka. Nagsa rin ko mga yun. Panagsa, di ka mga ayaw na mo di ay. Ibantog, ikadulduol dire. Namarayag di ay, taganan ko pala lang naman. Last naman. Ha? Bula lang, Bishi, yung bula lang. Bahala ka dire. Mura niya mong lingaw. Tanaw ganyo? Ikaw, itsa. 500! Itsa ka rin Dati si ikaw. Joy, 500! Itsa ka rin, tingin itsa, shoot. Di ba, lisod? Di ba? Inaw, tatala ako pero... Ayun, sakit na. 500 naman ka, kaya ni mo eh, grabe, 500 Wala, ganun, Ngayop, kwarta, dyan ka na ako. Ako, kwarta ganun. Grabe, may korto. Karoon mo ito. O, di kay tinigom, asa din tinigom na eh. Salighan pa mo gastoon sa balay. Saling Bishi na Napabay, tayo gipayo nga CR sa balay, sa Korea. Dako na gasto dito. Kaya na, bito, bula 500, maka-afford ka na eh. Ngayop, dito ng 500. Dito 50 ah. Tunga. Tuma. 250 sa di mo ha? Bahala ka din. Naik ko sa mo. Oh. Bahala mo. Sorry kayo ba? Ha? Los. Ya, pruman kay inig kasunod, mangayo na sad ka, last. Hindi na, lagi. Last lang lagi ni. Bantay bito ng last di mo kaya. Suman kay nana po yung last inig kasunod, mangayo na, last na sad. Last na. Last na. Last niya. Pruman inig kasunod, sunod na pangayo, last na sad. Dili. Hindi na ako mga ayos sunod. Di na mangayo sunod. Nadungog na ako, ikadaghan na ako nadungog na, di na mangayo sunod. May ka 1,000 na siguro na ako. Pinalast na naman eh. Hey! Mura na yung lingaw diri sa kuhan. No. Hindi naman musab ko is kausan na lang tayo. Nagyot. Usa. Sorry, grabe tihig kayo. Wala lang gustuon sa balay. O, ganun yung kwarta ganun. Last naman lang. Dara oh. Buka oy. Palit mo duha ka buok ko. Klaro ta. Salamat, nakanumi. Nakanumi. Duol wag na kinahanglan. Naong